Subling gibatikos ni kani Presidente Rodrigo Duterte ang People's Initiative o gisulti nga gipasiugda kini nila President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., First Lady Liza Araneta Marcos o House Speaker Martin Romualdez kay adunay intensyon nga lugwayan ng ilang termino sa katungdanan. The purpose of this constitutional change is not for anything. It's not even for parliament or the essence of presidential time. It's a mechanism for perpetuation of power. Matod ni Duterte nga sa bagong porma sa gobyerno nga gustong iduso sa mga Marcos, mahimo na unyang Prime Minister si Speaker Romualdez ug ceremonial President si Bongbong Marcos Jr. Your father and ikaw walang hindi talaga nagkaiba. At sumusunod ka talaga. And I said that if you continue, if you do not stop this nonsense, you will go out of Mulacanan the way exactly when it happened during your father's time. Una nang gilimod ni Romualdez nga dili sila ang nagpaluyo sa pagpangolekta og pirma alang sa People's Initiative. Pero dili mutuo si Duterte nga walay kalambigitan sila Bongbong Marcos, Liza Araneta Marcos ug Romualdez niini. Gipaundang una sa Commission on Elections kun COMELEC ang tanang proceedings mahitungod sa People's Initiative. Gi-question ni Duterte ang COMELEC nganong ilang gidawat ang mga signature form nga dili beripikado ang pirma. You know, COMELEC, pag ginamit mo ang pera tapos i-bribe mo ang Pilipino for him to sign a document, whether hindi lang lalayo yan, that is bribery, that is fraud. Makukulong tayong lahat dito o magkagulo tayo. Tandaan ninyo yan. Pera ng tao binabayad doon sa signatures. Alam ninyo yan. Why don't you find out? Trabaho ninyo yan eh. Sa bahin sa COMELEC, dili na pwedeng balibaran ang isumite nga mga pirma kay mandato nila nga dawaton ang dokumento nga isumite ngadto kanila. Wala pa itubag ang Malacañang sa pahayag ni Duterte. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.